Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kayo ha nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay ding drama ha mga ka-DJ. O sa dili pa, shout out ay kang Hugo Tirong Vlogger. Salamat doon sa pagpaminaw. Di ara imong gipangita doon nga perla sa bukid upload na siya karon part 19. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Hugo Tirong Vlogger. Thank you kayo. O kang Flordan Porton. Salamat sa pag-upload palagi ng drama Perla sa Bukid. Palagi akong nakinig. God bless you. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Flordan Porton. O kang Mirialyn Corbero. Hi DJ Lex, salamat sa pag-upload o sa pag-upload pagbalik nga dunggay kayo na kong inatang. Shout out di ay sa akong manghod Berlin Martiniso diri sa Riyadh. Salamat sa pagbasa DJ Lex. Shout out Berlin Martinito. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Bueno, di ta maglangan. Nia ang sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid Part 19. Linog! Linog! Pagbantay ka mo! Lamyon ka mo sa yuta! Dili! Kila mo isulagtanan sa miliging yuta! Nagtamgo lang di ay ko. Oh! Dili! Dili! Natinuod akong tamgo! Naglinog! Palayo na ako, Toto! Ayaw pagtanaw na ako! Dili ko normal nga tao! Masakitan ka lang kung mapadool ka na ako! Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao. Bisan kaliwat ka pag ungo. Tagbarang, barangan uguman ba? Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako! Dili, busa. Atubang ako ni kay. Oh, di ato to. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Mo na gini makatambal ni kay. Ah! Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Nahimo kong bakit! Kugag! Perlas sa bukid. Usa ka gamahanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto o gahom. Perlas sa bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa bukid. Klaro na lang kayo lala. Nasunod na itong buhaton, nadunog balik ang Reynas Palasyo. Dili. Dili! Dili na to ibalik sa palasyo si Reyna Santan. Oh, unsa? Uy, hindi kay. Unsa man nasuji mo ito ka? Ano ka? Nahuna-huna lang nako. Kunhain ang bruha. Ayaw na yun siya rason kung nganong gikadinahan niya ang reyna sa langob sa bulkan. Nikay. Basin biya kita'y silutas harian niya. Kung di na tumadas palasyo ang Reyna. Dili una nato siya ibalik sa palasyo. O kaya nga malaki ni Kay. Kaya unsa pa man day plano ni mo sa reyna. Ganahan ko na makamata siya. Next. Ako may kikulbaan sa munaw na next. Pero kung imo nang taguan ang reyna, asa man sa nato siya ibutan? Ito. Anhilang una ta din Unsa? Mabuhi na ta ining dapita. Ano na kasiguro mo kang mabuhi na din ni Kay, ha? Tanawang palibot. Uy, Uy, kadagang kadagang tanong. tanong Dagang sa tanong sa palibot. palibot na dagang bunga. Natuod. Naisaging! Nahilang sunis. Ha, makanegosyo kita din Lola. Hanggaw, Ano man? magdigusto ka din kaysa may mo palit. Kita ra. Tari. Maudog ka, oy. Tuod no? Magtukod nagpayag din Aw, ako na natrabaho. Sige. Sige.
Kinahalang mabutang nato og maayong higdaanan ang Reyna. Madam Bako kang, unsa nam sining dapit ang atong gisubay, uy. Di akitas kami ngaway. Uy, kalain ining dapita, madam. Kalapuko din ining dapita o kabaho. Dili kita makapauli sa palasyo kung dili mausabang atong bayhon. Oh, unsam ni dapita. Naay shopping mall din nga kapalitan nato sapot. Sobra pa ni anang imong gihisgutan na ang mahitabo dinhi. Puro excited na ko anang imong gisulti, Madam da. Dili, musuot pa kita ditong dapita. Uy, tay pa kaliyot. Tay pa. Ngiob kay nang unahan, Madam. Ngit-ngit na gani ang kakahuyan dito dapita, oh. Tungod ka na sa kabagas mga kahoy ditong dapita. Dali ka mo, sunod ka mo kanako. Sige, aray, magsunod ta. Magsunod minimo, Madam. Ta. Pagbantay ka mo sa inyong lakang. Uy, ano naman sa madam? Bitaw, ano Unsa sa- naman sa niya ining dapita? May gani kay wagin mabuwag na ko ang akong lawas sa espada. Nabalik, wagin nabuwag ang espada sa akong lawas. Ay, Makatabang gikanagda ko sa atong pagabuhaton kanan. Oh, mayo magkabupanday toto. Mao man na imong talent nga magamit na karon ang imuhang pagpamanday. natural. Pakito na mong payag nga labaw pas kanindot sa payag ni Tarzan. Ha? Unsa may ako'y katabang nimo to? Gamitan ning hunting ni kay. Pamutulog dahon nga atong ihimo na itong atop sa atong payag. Sige. Ano sige, butabang sa kunin mo ni Kay. Oo. Ako'y muhakot sa mga dahon para atop. Ano kaya? Sige. At aning dalion anon mapahiluna na to ang Reyna. Sige. Pagay ka mo! Doon nila kita sa atong atuan. Agay. Ayay. Kadagdags lamok in dapita, oy. Gidugo ka ng kuglamok, oy. Ayaw ka Sorry. mong kabalaka. Mawa ka ng tanan ninyong reklamo kung maabot na na sa atong Ay, atuan. asam kita ini paingon, madam. Doon na lang Buka na kita. yung muka. Kung makita na ninyo ang atong atuan. Uy, ay, kaganina ramagang nagsigig sulti nga dool lang ta, madam. Oh, Uy, bitaw. pero hangtod karon nagsigi pumatag suot-suot ining kakahuyan sa kalapukan. Oh, lapay bahos lapok, oh. Nagkanap kay isog ang bahos lapok dapita, oy. Naana, nakita ko na ang gabi nga makatabang na do. Asa ba? Uy, unsa man ang dapita? Wala. Naara ang dakong kahoy sa batanon. Oh, kahoy sa kabatanon. Mura ganahan ko anang imong gisulti na. Pabuta ko ninyo dinhi. Uy, adoy. Di ko nagpaano kay ni dapita. Ramon tunay nagpaabot na di mayo. Ay, nga nung mahadlok pa man ka, oy. Nga puno man sa dili mayo panghitabo ni Dapita. Di atas kalibutan sa mga imposible. Busa, ato lang sakyan kung unsa man ang gustong mahitabo ni Madam Bakukang. Nara! Napurma na itong payag. Dali na kayo nakapurma, no? Sanay. Salamat to. Unahon na to ang higdaanan sa Reyna. Dere, ato ning saugan dereng dapita to. Ay ni Dani to. Ako'y bahala di halula. Still, bugiro do kay ka, oy. Nag-anam-anam na magitaw kakabaho to to, oy. Halula. Buhi pa gani kabaho na. Ay, may mo ba, Lula? Di lang ko nung painunduman nga ako, nahimo ng kwaktaw. Ha? Ay, naku painundumi. O dili naman yun nakapugan kay manimaho mo to ka na Sige padagwan na mo. to. Ato na purmahon ang higdaanan ni Reyna Santander. Sige. Una-una tong idaanan ni Reyna. Inamang ungo nga Madam Bakukang, oy. Pa man mabalik. Ay, igor man sa milipot anang dakong kahoy. Ay, naarg na siya sa luyo, ana. Posible sa doy. Unsa man? Gusto ka nga imo ng liliyon? Ha? Ay, ayaw. Ha? Ay, magpaabot lang ta nga babalik siya. Oh, uy, hala. Uy, misigit. Singit Madam Bakukang. Bitaw no. Dali, atong susiyon. Naunsa ka siya? Usa Tala. makinitabo niya luyo na ng dakong kahoy Bitaw. mo. Ato nang mibawan ko, ato nang liliyon, ng luyuan ng kahoy. Pagdali! Dali! Dali. Ipahilo na to ang Reyna sa hinimo na kong lantay. Ihapin lang iyang gaon. Ibabaw sa gihapnig na kong dahon sa saging. Hinay lang mo, hinay kay babuyan ng Reyna niya. Hinay lang.
Naana, Oh, napahimutan na nato siya slantay. salamat na ana. Mura na siya og kanang Sleeping Beauty, no? Katong nagas libro. Nagpaabot na lang na siyang hagkan aron makamata. Hagkan? Oh, Di no. Nakabasa ko ng libruhan nula. Sleeping Beauty. oh, Mao na. Sleeping Beauty. Gunahan ko anak eh. Mura mo na ko ang prinsipe. Hagki siya, Toto. Nga! Uy! Ha! Di ka nga na magsuka ang reyna kung makasimot akong baho. Mao man ay makapamata ni Sleeping Beauty. Buhaton sab nato dinhing dapita. Di ka tanaw ragon ang reyna. Oh, buhi kay siya tanaw. Mahal nga, Rayna. Nakabati ka na ako. Ako ni Sinikay, tagalaing kalibutan. Amo kang naluwas gikan sa bulkan. Og amo kang taguan dinis kakahuyan. Ha, di ka na makabati ni mo ni Kay. Toto, Lola, tanawa. Misabot og kapuwang yung abil. Wow, wala. Murusig nakabati ni mo ni Kay. Doon na siya reaksyon sa kong isulti, Toto. Ito. Lola, og mao ka niya ako nabantayan. Ay, natuog ra gyud tingali na siya. O sige na to, sige na. Hagki na ang reyna. Ha? Kinahanglan suwayan lang nato to. Basin pa di ay kung makamata siya sa imong hawk. Ano, ako yun? Ako nga, isa ka kwaktaw ang magkapamata sa reyna. Ay, garbo na nimo kung ikay makapamatas reyna. Bisag na imong dagway to. Ala, no? Yan yung pabuhat ako. Bilang adlaw na bang? Wagi ko makasuway toothbrush. Sa badyawi, ay nalang kung pagdagan pag yaw-yaw dato. Sige na, hagki na ang reyna. Abuan. Magkuha sa kong gahan ko ng sangas sa bayabas. Ha? Oh. May bayabas man din eh. Kuha sa ko. Unsa umay nimong sangas bayabas? Akong ilimpyo sa kong ipon. Muna kong toothbrush. Hoy, Mao na. Toto! Hoy, paminaw sa igo na kang muhawk siyang agtang. Dili kinahanglang maglimpyo pa kasi mong ngipon. Oo. Pero, Nikay, di ka magsilos kung ako nga ka ng reyna. Dili to. Tungod kay dili pa man sa tauya. Boy, Sige na, hagi na ang Reyna. May. Sige, naraga. Oh, sana. Sana itabos reyna. May buka na ba ang mga mata? uy, ganong nagpiyong magkadya, Toto? Ha? Anong ka ba nagpiyong-piyong nag... Huwag yapon siya mo mata to. Uy, buti pasabot nga dili kayo sa mapakamata sa reyna. Kay, di ba siya si Sleeping Beauty, di ba? Ay, Ngano nakatugmagit ka ang Reyna Sods pila katuig, no? kanong sa amang yudaan ni siya nagsugod og katog? Matod pa sa hari, ang nataw midako na. Mao ka nagisulti ni Haring Burak. Uy, Buti pasabot kung lalaki ang iyang anak. Ulitaw na ni. Babae ang anak sa Reyna, kaluha. unsa? Daga na. Uy, uy, gudi ay anang maong reyna. Didos panggubata ng hari. Ug sa pagbalik pa niya, wa nang iyang mga anak, ug wa na sa makamata ang Reyna. Hala, Kailangan mo sa sugulano sa kinabuhi sa reyna. sabadya to eh. Mao kinahanglan nga tabangan nato siya. Kinahanglan makamata siya. Nga nung ganahan man ka nga makamata na siya. Wa lang la. Ganahan ako makatabang sa mga nia ining dapita sama sa mga gagmayng tao. Luoy kayo mga gagmayng tao eh. Digid na, mura yung mga kumagko kadag ka. Huwag sila makagawa sa palasyo. Pero kinaan naman sila dito. Isaad na si Haring Burak. Nga dili na siya maglawog og tao sa mga buaya sa suba. Unya, unsa naman ta ini? Magtabi lang ta ini. Gutom na baya ay. Panigamo dito kayo mo lula oy. Sabadya, uy. Mubo magay ng mga prutas sa palibot oy. Ikaw na ipanguwag mga makao na to. Yun sige, God. Pero ayaw lang palayo din sa payaglola ha. Hatuwason ako ang trabaho. Kailangan mabumbungan na niya itong payag karong gabi eh. Ilmo, wa man din sa luyos na kong kahoy ang bruha. Pero, siya man gid ang atong nabati nga misinggit, di ba? Oo, lagi. Pero nga nung wa man siya diha. Tingalig, may daw itong nitabo niya. Oh, niyan to Wa kay mananap ining dapita. Basin og gikaon og dakong sawa si Madam Bakukang. Uy, kung ikaon siya, pasig isunod ta. Uy, may tingaling mubiya ta din eh. Ayaw ka mo panglakaw. Oo, Tingog karon ni Madam Bakukang. tingog ni madam. Ay, nun. Paabutan ninyo ang akong pagawas. Oh, pero Madam Bakukang, apit naman mong ngit-ngit. Basin kung dunay mga mananap ining dapita. Mamatay mi din eh. Madam, usap ginahitabo di mo. Nga nung misinggit mo ka. Madam, ay may pakulbay oy. Way dautang nahitabo. Pero misinggit man ka.
gikinahanglan ng akong pagsinggit. Hoy! Madam! Madam! Hay, magyug ka, madam. Nganong tingog raman nimong among mabati. Madam? Ala. Madam! Wa na siya mutubag. Doon na ginitabo niya. Mamiya na tanin ni Sige, Dapita mamiya ilmo. na. Ayaw lagi mo pagbiya! Mga kahig ko! Si Madam, makabati na siya sa atong tingog. Naragin sa palibot si Madam Bakukang. Makabati man siya sa atong tingog. Madam, ay gikulbaan naman mi, oy. Hay, magyug ka. Naara ko sa inyong doon! Ala, bikatawa. Ala. May katawa ka? Makita ko na ka mo, Elmo! Oy, makita- Aydoy! Makita na tayo. Ayaw taon pag sige katawa niya, madam. Kay mo samot ang among kakulba nga kamera dire. Lang ka mo! Og pangandam, Elmo! Ikaw ang sunod nga buari sa akong nahimutangan! Musa? Ako, Madam? Katamisin ka, payas. Ang tunang saging, murag, dunay asukar. Sige, og tabi na ito, kaon na lang gud ha! Nilom lalagi ko. Ikaw ni kay, nilom lalagi ka ng kaon diha. Nga naman ka? Naguna-una lang ko. Kung gayon sis pagka-buhi sa Rayna nga natuog siya suds daghang katuigan. May gahom nga nanalipod niya, aron dili siya mamatay ni Kay. Murag mo siya natuog lang yun. Inano kong mayo. Ang sagag, ato siyang pagkano, no? Hoy! Ikaw baliding man mangkaka ay pagpatakaghatag og opinyon nga way lami. Wadi lang nga pakano na to ang natog. Angag! Saan mo na pagkaon ng nga tuog man na? Nagtako mang iyang baba. Patuan na siya og tubig sa butong. Mahimo na to ng suwayan, Toto. Oh, tanawa. Ha, misik. Sana lang. Misakay na gusto ni kay sa akong idea, Lola. Basi natuog na siya. Unya, patuan na niyang baba og duga sa prutas. Basin, matuon rin niya ang duga, di ba? Unsa ni kay? Sakto ba ko sa akong ginahuna? Ha? Sige, unahon tagpapato siyang baba sa tubig sa butong. Buwan naman sa mutingog si Madam Bakukang. Ikaw ang kunuang musunod niya. Unsa makay imong sundon? Ito, no? Ngayon, doy. Mamiya na lang yung tingalit na din. Murag mahadlok naman kong Madam. Doon naman sa mga buhaton nga makakurat. Makakurat na to. Makuratan ta. Ikaw. Ay, nahadlok na masab ko. Iyay. Madam. Asa man kumusod. Asa man tamusod, ani? Sa punuan ni Anang dakong kahoy. Ha? Musa? Uy! Sa punuan sa dakong kahoy. Usa na ako pagsoda ng punuan sa kahoy, Madam, uy! Tuhoi nga aduna kinipultahan. Unsa? Tuhoy. Adunay pultahan. Hala, no? Maginay pultahan, Madam! Sa ako nang giingon. Tuhoi nga aduna kinipultahan. Ha? Uy! Tuhuan ako nga dunay pultahan. Unsa man? Gusto kang mamaayo sa imong sakit o dili? Gusto kayo, Madam, uy! Gusto kayo! Sige na! Suod na sa dili makitang pultahan sa kahoy! Dili makitang pultahan? Asa may dili Unsa makitang man ilmo? pultahan, ini? Unsa man ha? Dili ka musod. Ako musod ya. Ayaw, noy. Ako may gitawag. Ako'y musod. Lagi. Pihala ka. Ako sa... Tempa, ha? Bahala na Gahala na das magana ko ng punuan sa kahoy. Akong magtuod yun ko nga dunay pultahan diya. Aduna ka na'y pultahan! Madam! Bako kang! Aduna na pultahan! Uy, hala. Nawasil mo. Doon na yun dili makita ang pultahan ng kahoy. Unsa ka kung musuod sa ko niya. Agoy. Bikusog man ang saba sa mga insekto ining dapita. Agoy. Unsa makay nahitabo nila sod anang kahoy. Nganong wa man ko'y nakitang pultahan. Suwayan ako sod. Aray, wa man dahil ni pultahan. Nganong nawa man sila ining bahina sa kahoy.
Niya na ang kulba nga bahin. Kanang mungit-ngit na niya, watay suka. Maghimo tagdaob. Oh, yawa man tayo puspor, oh. Ay, mausab. Mayo kay nabungbungan yun akong dahon na itong payag nga akong gihimo. Di na kay tugnaw karon. Pamahuay na lang mo, Toto, Lola. Ako ni mo bantay sa Reyna. Hindi ka matug. Kinahalang bantayan siya. Tungod ti dili siya makapanalipod siyang kaugalingon. Kung doon ay mananap nga muduol ini gihigdaan, kay natuog siya. Oh, sige. Pero, kaluwi sa mo ni kay. Ako nalay unang mubantay sa Reyna, be. Katuog lang una. Ikaw ang katugog una. Kaya ako lang mo bantay sa Reyna. Ay, ako, matuog na lang ko. Aron ako'y mo bantay kon matuog mo duha. Aba na, Lulay! Sa naman dyan? Katuog lang niya. Kaya di ka kasaligan nula. Katuog lang niya, hangtong nabuntag. Kung anong himuon madjug ko ni mong way gamit, Toto. Di man sa ingon nga wa kay gamit, Lula. Wa lang yun kay gamit. Awarap. Ay, pinangga ka na mo, Lula. Ay, pinangga ka na mo. Sige na, tuog na dito ka. Sa barong baho kayo? Baho kayo? Jaron? Gay ka na sa bro ni mo to. Nagpahungaw na sad ka? Uy. Ayan, no? Di mo ka... Oh, Di mo ka nagika na? ito'y ay. Anong nandugay mga nauli, ha? Ha? Mo ni batasan yung mga iro. Di mga magaglag. Ayaw paglason. Anong lingon mga nga dito kas dagat, ha? Nag-swimming ka nga, wa may dagat din, he? Nakasabot kas gisultis ito. Ah, wagod, ating lang ba? Napagod ang utok, Toy! Sanay. Ay, duklot kaya ni mo, ay. Ano na, sa kuy kasulti-sulti ba? Kung wa mo nang ako nang gi-partner karon ang... Di ba puti? Partner na ako puti ron. Uy! Magpasabog man ako. Mga magang lapok. Nga naman ka? Oh, unsa man na nagliyog sa ngit-ngit? Ay, nanas taning malibat sa kakulba. Ay, nga naman yung napita, uy. Mura ba tang pirmi pakuratan? Ayaw na pagsabato. Lula, huwag gigil ang imong kabuhi, ha? Di na ko mahadlok mamatay ko to, ay. Nasa ka ni drama, Lula. O, di dramang ako to. Ang binang imong espada to. Oh, uy! Musamad ka ng usbada, hait! Bagina ang saan man mo! Mas ang ayan pamades ni kay mugunit sa espada kay kanimo to, ta. Nasa ka na mong komentaryo mag-una, pirmi, Lula, ha? Nasa ka na mong style, ha? Bantayan ninyo ang Reyna. Nikay! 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 Lula, asam ka to si Nikay? Oh, liding man magkaka. Halalakaw, apas, ah. Oh, sige. Dilimay mo pasagdan ako liling, lady. Ha? Ay, pagkabulay, oh, yun ang taon ining akong apo. Ay, makaapo baka kustohon ining toto na. Pero, unsam sa katong naglihok sa kasagbutan. Sa magit ka nung nasa kasagbutan. Huwag mo ko'y klarong makita. Nikay, gusto mo nakita? Nabaylayon? Tigre? Bayawak? Buhaya? Huwag po ko'y nakita to. Oh. Basta kay naasya da sa luyuan ng kasagbutan. Maklaro ra siya. Kaya wa pagid mo sawap ang adlaw. Tuwan Tuwa na sa... sab. Sa magit ka na to. Basin dako na nga mananap. Nga nagupo-hupo lang diha. O niya, nagpaabot lang nga makatugta. Kinahanglan mayagan sa Nikay. Ang perlas. Perlas nga damhayan. Hayagi kami. Naaram din na. Hayag ng palibot, Nikay. Ni kamang palayo ang manalap. Nakita ba ni mo ayong purma, Nikay? Wa, pero klaro kayo nga nahadlok siya sa paghahayag ni Perlas. Dali, atong sundan gamay sa unahan. Aron mahibaw ta, kung unsa ni mananap pa. Sige, mayo nang makasiguro ta. Kaya kung babuyas aw, makarni yun siya. Hain naman sila si Toto o si Nikay. Wa pa man mabalik. Oy,
Usa ba nakasika sa kilid sa payag-payag? Nekay! Tuto! Kamu na ba nang naa sa kasagbutan? Wa may mitubag. Pero, klaro kayo nga doon ay naglihok sa may kasagbutan. Hay! Kaysa ba kang naglihok na sa kasagbutan? Sabag! Oo, may biguho sa kasagbutan. Naigo siya sa hayag sa buwan. Si Lola man to. Si Lula gito. Misinggit. Mura nadlok. Dali, balik ko na to si Lola. Dali. Agoy, mauna gani ang gingon ni Lula nga mamatay na siya. Pero, ganun misinggit ba siya? Nga, anda mo siya mamatay. Ayaw na paglangay ni Ato. Ato, balik ko si Lola pag dali. Dali. La! Lola! Ay, magas Lula. Lula! Ay, maka! Did you hear us? Lula! Huh, she that hear us. Ikay, mo siya kadungog na to. Si Reyna Santa na nabilin din eh. Wala. Natuman na yun ang gustong may tabo ni Lula. Nga ma-dead na siya. Oh, Bapaday! Lula! Si Lula ginawang nabati. Pero, hain mo siya. Laigi! Hain man ka! Lula! Di mo naman ang ka nga among nabati. Nagmulto na ba ka? Nagpatabang siya na, Toto. Lula! Kung sa may mong giwilihan lang. Kalimti na lang na. Padayon na lang sa bupanaw. Kay ko! Malangit rin mong tag kundi ni maimpirno. Mihuot ko na siya. La! Mao ginangdaan paingon sa langit la. Lisod o huot. Karon nakasiguro na gyud ko. Nga malangit gyud ka kinamas ka sa kalisod nga agyanan nila. Naglisod ko sa pag-ginawa. Ha? Nabangin ko niya. Di na kinala manikamot ka lula. Di na kinala maginawa pa ka. Kay patay naman ka. Kaag na mga kanon. Ay, Ito. nabangin sa Toto? Na! Ay, pag tunto lang eh. Di kig tamam. Di kig dayo sa langit na ron. Wapa ko sa langit, ay! Hindi apa ko sa ilaw! Puta! Naginig ka sa impirno, lula! Ako sa ilaw sa lantay! Unsa? Ito, si Lola sila sa lantay. Nung unsam ka di ako eh. Anong liwot maganda sila ang lantay? Kung unsam ka di ah? Okay, hulbutan ako. Hulbutan ako. Kaya pagdagan pagsabi. Ano lagi ka? Ay! Madam Bakukang! Ilmo! Hay naman taon mo, uy! Ngit-ngit na kayo diri sa akong namutangan. Nga namin taong gibiyaan ko ninyo, uy! Ay, unsa man tong murag mikidlap sa punuan sa kong kahoy. Oy, totoo na sab, kidlap na sad. Ay, doon na gay naan ang punuan sa kahoy da. Basin, gilamoy na sila ng kahoy nga mukhaon og tao. Para na nasab. Eh, madam! Ilmo! Hain naman taon mo! Gawas sa model sa inyong gitaguan, oy! Kay nahadlok na ko diri sa gawas. Nay, nagkidlap-kidlap. Makagawa ng ilaw sa lantay. Hinaya lang to. Okay. Saan naman tawag ka lang eh? Ano son ka diha nga? Bugpo mo kaya na? Tawa, naglisod na tagawas mo. May pagdito lang ka. La, may kuha ka ba sa ilawom sa lantay? Ewa ko'y gikuha, oy.
May tago ko diya, kay doon ako'y nakita sa kasagbutan niya naglihak. May naglihog sa kasagbutan na? Unsa man? Agoy, mamiya nakita din ng dapita, oy! Nga naman, Daila, ang di mo nakita. Ang dakong sawangan nakasod sa palasyo ni Adene! Unsa? Katong sawa nga miso dito sa atong prisuhan nula? Maugi mo nakita? Oh, wapa ko mahap to, wapa ko mahap. Wa pa bitaw. O klaro gugay na kung nakita ang dako kayong o sa sawa nga mito'y hakaw yang dapita, oh! Mausap ka ni nga to nakita to. Ay, gabi na yun. Wa pa sila. Ay, mulakaw lang ko eh. Ay, tawaan ko na akong kahoy. Amo si bata ko. Eh, kadagas aninipot din napita. Mihayag man ang palibot sa aninipot. Ayaw paglakaw, Andoy! Oh. Kinsa ka? Noy Andoy! Eh, kahayag ninyo. Uy, kinsa man mo? Anong kalit mo mong nanggawas diya sa punuas kahoy? Hay naman sa Madam Bakukang o si Ilmo. Wa na ka makailan ako, Noy Andoy? Unsay tanaw mo ka na ako, Andoy! Kinsa man mo? Ayaw tahon ko niyo patya. Tunto ka, Andoy! Dili ka na mo, patyon! Ay, ang imong tingog. Nakailan mo ko ng tinguga. Ako si Madam Bakukanga, Andoy! Oh, husto. Ang imong tingog. Tingog ni Madam Bakukang. Pero ang imong naong. Usa ka batanon nga guwapa kayo. Gusto ka! Ako gyud si Madam Bakukang! Ay, Madam Bakukang. Ikaw ba yun nang akong nakita? Ikaw ba yun na? Unsa pa man day sa imong tanaw? Usan nakakaprinsesa sa akong tanaw? Mao na kini ang akong gipaabot, Andoy! Noy Andoy! Ikaw sab si Ilmo. Ikaw sab na. O ako ni. Ako ni Noy Andoy. Unsay tanaw mo na ako, ha? Ala. Mura naman kag artista sa akong tanaw. Naayon ako sa akong mga paso sa lawas ug naong, Noy Andoy. Ang imong tingog, maugyapon. Pero ang imong naong, lahi na yun. Mao kini ang gusto kong naong, Noy Andoy. Di na makailan ako sinikay. Dili na kita maglangan. Mamiya na kita ni ining dapita. Ay, ako day, madam. Dili lang ko nimo basudlo na ng kahoy. Aron mausap sa kong naong. Gusto sab kong mabatanon, madam. Dili mahimong osborn ang imong naong, Andoy. Sa? Ikaw ang muda ka namo balik sa palasyo aron makasud kami. Og dadon mo kami sa tubangan ni Haring Burak. Sa? Ipaila-ila ko nimo kang Haring Burak nga si Prinsesa Rosa sa Sidlakan. Og siya ang akong igsuon, si Prinsipe Iloy. Ha? Di man eh. Prinsipe Iloy na ko ka. Ay, nagkurog pa man ang akong mga kamot sa akong nakita. Maayo ka ni kay wa ka ni tukbala. Ay, di sa tingala ito ganahan ng bitin niya. Ay, kay guwang na. Oh. Ito sa paminaw na ko, eh. Gitutukan lang ko sa maong sawa. Gitutukan na ka. Oh. Sa iya, guwang nila. Balik ko lain. Ay, nanasay kada, nanasay gampay ni tas kalisod. Wa gyud sila ang gibuhat la. Iwan ako kay Bao, kay may kamang naman ko sa ilaw sa lantay nga na yung mutangan sa na. Ang Reyna. Mahal nga Reyna. Oh. Uy. Nahinanok man gihapon siya. Ay, salamat nga wara maunsa si Reyna Santan. Kaya nga tugon tayo ni Reyna. Ay, grabe ka.
Pila ka to'y si Piting Tug, eh. Pero Lola, Ah, ano siya magigigbuhat sa wani mo? wa man lagi sa gibuhat ako, totok ra nako. Kuan, mikamang man ko sa ilawom no. And then, Nawa na jud ko makakita sa iyang gibuhat. Pero, murag miduol siya kay naglaguto man ang mga kagingking sa yuta ngayang nagian. Miduol ang sawa? O lagi, abigan na kog nakaon na sa sawa ang reyna nga na to. Murag alkansi mo ko ninyong duha, madam. Kamu, gwapa o gwapo na mo. Pero ako, andoy lang yapon ko. Dili lagi mahimong Osborne ang imong naong. Dili mi makasud og balik sa palasyo kung way kaila ang hari didto. Aw, Ayaw na lang pagreklamo pa, Noy Aloy. Gwapo man sa kang napagkatiguang. ay, pero lahi ragyod ko ninyo. Gusto kang ibili na mo ining dapita? Uy, ay, dili, uy. Ayaw, ayaw. Pagdali diha. Kinahanglang makagawas ta dinhing dapita. Nikay, duol ko ha. Mantos rin mo akong baho. Maantos raman to. Sige ko gamay ha. Nikay, unsa may plano ni mo karon? Ato ang taguan ining dapita ang reyna to. Pero, nga naman, mura man ang kulbaan kung nag-uban ta ng reyna, oy. Dool man tas mga lang mananap. Nagkurog pa ganang hangtod karon si Lola, tungod siya nakita ang sawa. Ang sawang nakapahibong nako to. Nga naman, unsa mong nahibungan sa sawa? Ang gisulti ni Lola. Mao gilabing nakapahibong nako. Ano lagi? Nakahinumdum lang ko sa dito patas palasyo. Sa diha nagkagubot mas dakong sawa nga nakasud. Nakita ko siya. Unsa? Gisod siya sa palasyo. Doon sa kwarto nga ako nahimutangan. O niya, nakita ko niya. Miduol na ko ang sawa. Unya? Mihunong siya. O gigo na ko niyang gitutukan. O may palayo na siya nako. Tinuod ka? Ula gito. Mauna ako na sinati. Nagatutukay mi. O kang iyang mga mata. Nga mo yung mata, naimuta? Lain-lain ang kolor sa duha ka mata sa sawa. Unsa? Itom ang usa. Puwa ang usa. Sigurado ka nga, lain-lain og kulor na yung mga mata. Ha? Nikay? Oto. Ugwa ko niya unsa. Kuya, wagon. Parehas di mo. Ang lain-lain og kulor ang mata. Itong og pula. Unsa? Makapahibong kaayo. Nikay, laom na ang gabi eh. Katog na eh. Kay laom na kayong gabi eh. Sige. Muna kong katoga. Pulihan lang ti karong taw-tawad. Ay, salamat nga nagagawas na kita sa lapukong dapit. Mayo untag makikita tag tubig kay makapanghimasa na. Why problema? Dili. Sunod ka mo, kalako. Abti ka na namong manglihok, oy. Mayo mo diha kay abtik mo malihok. Ako dire nagluya pa. Ay na lang pagreklamo pa, Noy Andoy. Oh, madam. Oh, Prinsesa Rosa. Unsay mo nakita? Tanawa sa unahan. Sa may busay. Kanang naihayag. Busay ka na. Hala, mura man og dunay pundok sa tao nga naas busay. Lakaw, Andoy. Susiha kung kinsa ka ng maong mga tao. Buhay na day ko ninyo karon. Ay na lang pagreklamo pa, Noy Andoy. Ay importante nga apil ka sa mong grupo. Ako ang manalipod kanimos panahon nga magkalisod ka, Andoy. Busa lakaw na. Tumana ang akong gisugo nimo. Ay, sige na lang, oy.
Uy, unsam ning akong papel, uy. Nahimo naman kong sulugoon ni Badakang Bakukang. Alala, ang mga sundalo ka na, Sari. Kinahanglan makita si Ryder Sultan. Kau ba nilang hari? Kinahanglang may bawo si Madam Bakukang ini. Maayo ka na nga kasayuran, Andoy. Unya, pwede na ba ko na mong himuong gwapo? Dili. Uy, ka-unfair ko dining naganagon. Ayun na lang pagsunod na mo, Noy Andoy. Di kinahanglan pa nato ka ng imong naong, Andoy, ka ng imong dagoy. Busa, dili pa ka na mahimong osbon. Ay, sige na lang, uy. Nindot man ta din ni sa inyong kalibutan kay sayo ng pag-usab sa naong. Dito sa mong kalibutan, ay mahal kayo, uy. Magkalisod pa, muhubag ang imong ilong. Mahimo ko ikaw nga gwapo. Hapain unya, inakon mo lampos na ako sa akong tinguha sa mahal nga hari. Unsa? Uy, unsa mga imong tinguha sa mahal nga hari, ha? Gusto ko nga ako ang mamahimo niyang reyna. Unsa? Hayag na. Nindot man sa dining among payag-payag. Mura naman biglang duwa-duwa lang ini. Bigay! Bigay! Noon sa Marans to, puro mo nagbiabat. Bigay! To! Kasi nahitabo! Ngayon nagkabuang ka! Tanawa ni Kay! Dali! Unsa man na! Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayaw si Piata sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Ug salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.